Oh, no, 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 no. Oh, no, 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 no. Ini mudagan. Oh, matay yun. Ang motora, eh. Kapadlungon ba ng motora ang tao, eh. Pag-o pag-iling gipa, shop na ko. Ay, kansim ka pang warta, eh. Huwag kita mahimo, ano yun. Oh, nanong, di mo, kanlit, hunong. May daot, eh. Ayaw naman tayo na ko. Atot ni piha, eh. Kansi ta. Lugi ko sa pangwarta ng adlaw agad. Atin mo na yung problema ako ni motora. Mamasahiro ta. Mukalit, mutukar po niya ang kakabadlungon. Wala nga, damay yung pamilya na eh. May lang ba usa ka pamilya, duha ra ba kabuok? Pagsaon mo. Bilin ng lakaw ng langgo eh. Ayo, mo ba ka itong ayuhanan diri? Wah, yun, mabilin ka ng motora. Ah, sige lang. Lakaw na lang ko. Ay, wala kay motor. Matay pa itan ng motor ay. Diyan lang ka. Bili lang kaya. Lakaw na lang ko. Lungon sa nimong motora ko eh. Matay. Ako sa nigya ang kawatong sa nino. Layo pa ba itong anong ayuhanan? Oo nga ako. Balik ko niya. Hindi makuha ni. Hindi mabiyaan ako. Hindi na pagwa. Awa, awa kong dapita oh. Tayo yung motora. Pagkabadlungan naman sa niyong tao. Eh, di pa gud natunong diri sa awa, aw, king wa kita oh. Way, kabalayan. Saon may na ako. Problema ko. Ay, mamasahiro ta. Wa, tay, mahimo ani. Ah. Ah. Say maayo ani ha. Ako matay guyuro na lang diri ako ni kay okay ka. Ako ni ibilin diri. Oh, sigurado ni nagbalik na wala na gani. Sige lang. Atuson ko lang ni. Sao ning papadlong ni motor. Kabaw sa motor na. Ako na sa inyo ina. Daot ani. Oh, pre, pre. Sakya ko pre, layo akong gilakawan pre. Magkani kinaa kay motor pre. Sakya ko pre. Sakay ka? Oh. Sa mga motor na naguba man. Ah, di na problema ko pre. Importante na pre, magadto ko sa katuan pre. Ang problema lagi, sa pag-abot natin sa itong katuan nga, guba man akong motor. Ah, di na problema ko pre. Pagitay pagi pre, sakto pre, na kay helmet. Tagsa tang helmet pre. Ha? Arong motuo ka ha? Ya, ako pa laron. Eh, gini sa mandar. Be, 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 suway ko no. Oh, lagi. Oh. Ya, kumuton man ang brake ana kay para moandar ka. Oh, oh. Sige mandar lagi. Sige pre, pagitay. Sao lagi na ako. Pagitay pagi pre. Ito, natagsa tang helmet pre. Kaniyo? Problemahan ako. Siya, kapuya ba di ba? Siya, problema diya. Importante ako, ako lakaw. Mau lagi. Magdali. Nausa ako na to. Di, ha? Dili man mo dagan. Ay, ikaw ako sakyan. Di ba mo dagan yung motor mo? Ikaw sakyan. Helmet ka daan. Tas, tanggo. Tara, tara. Ah, sige. Sakay lang ako. Ito na. Paghuwa. Ay, pagkapura. Ako, pre. Sa ay, sikuan ka, pre. Ikaw. Sige, pagdali, pre. Pagdali kita. Pagdali ito man. Oh, sige. Pakita ang gubat ang motor. Ay, sige na, pre. Alsa naman ang pasahero. Sige. Apit na nabot, pre. Apit na nabot. Asa man ko ninyo ako dapita? Ay, pati kapuya na naman ang buhatan, eh. Layo ka to, pre. Pero na may shortcut, pre. Kini, pre. Kini, pita, pre. Shortcut, padubok ka to, pre. Abot nga to, pre. Pita, pre. Nana nga to, amo nga, pre. Pakilira mo na itaon, oy. Saka na, pre. Saka mo ni motor. Ikaw na ba? Sige. Tara. Basta nga, importante yan, eh, nga. Pamilya ko, duha ka buok pamilya na ko. Ayaw, kung kwarta mo pagyapon ka, pre. Bayran, tika. Pre. Kaya na, pre. Oh, sus. Kaya na, pre. Basta, pre. Kalinguhaon na to na yan. Pre, kana. Oh, no, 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 no. Ay, ay, ay. Pre! Palpak mag preventive. Usong. Kaya nga sa bayad, pre. Paita sa na imuhang agianan oy. Shortcut na dapita, pre. Pre, matabang oy. Oh, ha? Shortcut lagi. Di bakilira sa nana oy. Paningot ko, pre. Oh, paningot ka. May ka. Kay sakay ra ka nako. Ako wala ko kwenta. Okay ra, pre. Pero sige lang kay pasahero pa ka. Oh, na tuson. Yan, di ko kaabot, di ka muhulog ka, pre. Eh, pero kan. Importante yan nga. Gamay ra man ito nga, pre. Ikaw mo patag naman na. Ya. Ikaw pud pasahero mo. Ay siglangas kay umpay. Kilid ka na imuhang. Uy, katapusan hunat, pre. Katapusan hunat. Gi. Ah! Ay, Saan naman na, pre? Ay, kaya pa. Ha? Ano na to, ha? Hindi ko kaplitin mo, pre. Kwarta na ko ron. Wapa ko kaabot sa akong gantuan. Awas. Adi, uy, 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 pre. Ang motor gani makina. Magpahuway man eh, tao ba ka? Ah, paalingin mo, pre. Di na ko, pre. Ano usa naman kang? Wala ka na, pre. Paano ko sa akin? Ya aro pasahero na. Makinira sa ning animan ning dapita iyang lugar eh. Unsa makaya eh. Paita. Ya ano ko pasahero. Kung kaya ra man eh, buwan sa amo sa ning pasahero ayo. Siya man mo surrender, wag ko mo surrender sa pasaan ako, ako'y gipasaan ya. Ita ning panginabuhi na tong habal-habal ug magdadlaw atong motor. Ako balikot ang motor be. Ano ning motor amo gini nakaingon? Biyaan na ko sa pasahero. Ang bandong may. Hindi ko paandar be. Paandar ka ba kani? Asa ka na? Eh, naroon ka. Ya, di ka mo andar ron. Hindi na ron mo ka nakapahuway. Ako, ako kapahuway. Hindi ka mo andar ron. Oh, pahuwayon ka dito ron. Ay, kabuan. Andar naman hinuuning animal. Sala, sala. Tama eh. Andar ah. Ah. Sus! Unsa naman taong kang motora ka, oy? Biyaan ako sa pasahero. Andar mo ka. Sus, pangita aning. Unsa naman kang taong karon na kami andar wa na ko pasahero. Biyaan ako sa pasahero. Sus, tao. Oh, no, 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 no. Motora ka. Oh, no, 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 no.